Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling. Niyabag mo ni Justin, ay. Ako na may report sa mga pulis, Karlin. Ayaw! Unsa? Dili mahimong ibutang na to sa peligro ang kinabuhi ni Alice. Wasi pagmahal sa kumaguwang. Og mabuhat niya ang tanan niyang buhaton ini kay baldado si ate. Unya, unsa man itong bato na, Karlin? Paabuton ta ang pagtawag ni Justin. Karlin, maayo ka nga. Dili ni ipahibaw sa mga kapulisan. Nahibaw na ang mga pulis sa pag-ipsot ni Justin ug ni Mara. Og dili sila muhunong sa pagpangita ini. Sana man niyo, eh. Naglain naman nun akong kabuhay aning dagana, Karlin. Pastilan. Imbis na lipay ko nga, nakakita na dyan ko di mo karon, nga dako na ka. Nabala ka naman si noon ko sa gibuhat, Justin, oy. Nga nang wa naman lang siya mulayas. Doon na siya ilaing plano. Ako nang iyang target. Unsa? Uy, kanano, di gyud na mahimo ha. Ako na makontra ni ana. Romero, Karlin, ako na rin yung isinggit ang niasa kong unahuna og kasing-kasing. ha? Ako ba, nagpaabot ba ko nimo? Unsa? Nalibot ka sa atong sinaaray sa mga bata pata? Romero. Romero, malayas na lagi ko. Bati na kaayo sa amo. Sige kaaway si mama o papa. Mulayas at ka, Karlin. Mulayas lang sab ko. Nga naman. Ikaw man akong best friend, be. Mag-inanong ay ta. Kung asa ka, tuwasad ko. Sige, maglayas na. Huwag ka magkatuman sa tong sabot. Nagkitang duha ang manarbaho sa layo. Hindi una magkakawagtang, uy. Abiganin na mo ni Ate Alice kung doon na daw tang hitabo ni mo. Kipangitan ako si papa. Ha? Mao ka nang akong tumong sa paglayas. Misakay ko sa bangka paingon sa Pasil. Og dito sa Cebu, nanimpaad ko. Mitipon ko sa mga kabataan sa daan. Sa mga cartoon girl. Oh. Hangtod nga, nasagop ko og tag-iyag imnanan. Og dito, nabuhi ko. Midako hangtod nga gikahimamat ko ang lalaki nga miusab sa akong kinabuhi. Unsa? Si Sir Alfonso. O sa ka-retired army. Ug ako ang nag-atiman niya hangtod siya namatay. Ug ako magdahom. Nga ako ang mabinlan niya sa iyang kabtangan o kwarta. Unsa? Maudi ay nga daghang kag kwarta. O Romero. Ug mo ni hinungdan nga sayo na nakong buhaton ang akong mga plano sa pagpanimaos sa mga mipasakit kang Ate Alice. Wa hinungdan ang mga lalaki, Romero. Karlin, ayaw ta akong i-appeal, uy. Ayaw ka bala ka. Lahi ka sa ubang lalaki. Naibaw ko, anak. Si Papa nako. Si Justin. Sila ang mga alimatok sa katilingban. Sila ang mga demonyo nga angin papason ining kalibutan. Karlin, O karon, gipunan niyang iyang saan ako. Naibaw ko. Ako ang target ni Justin. Busa amo ning tiwason, Romero. Karlin, Andam na kong mudawat bisan unsa kapait sa akong kapalaran. Makabawas lang si ate sa iyang bana. Dili ni mo mahimong angkunon ang ako manghod, Justin. Kailangan tumano niyang iyong saad. Naibaw kang bakak ang maong mga saad. Kinahanglang ang bakak himuong tinuod ni Kati. Punungan ko niya hangtod sa kamatayon.
Misaad si Katin ako. Na magpakasal may kung mawa na sa mong kinabuhi sa bara. O kung maanular na nga to kasal. Busa iya gining tumanon. Justin, nausa naman ang una-una nimo. Mahal ko si Kati. Dili lagi siya si Kathy. Siya si Carlin. Unang higayon nga mibati ko ini. Si Kati lang ang gusto kong ikauban kanunay. Si Kati lang ang tanan para nako. Siya lang. Wa na gid ikaw saban ang imong pagkatao, Justin. Kausaban? Nausap na ko, Alice. Usa na lang ka babae ang gusto kong ikauban karon. Si Carlin na lang. Pero di ko siya mahimong ang kunon tungod kay Naaka. Naa si Bara. Wa na gid ikaw bisan gamayng luna si mong kasing-kasing, Justin. Dili gid ko nimo mahimong tugbangan ang gugma nga akong gigahin para nimo. Wa gid ay lalaki nga makakaton sa pagmahal nako. Pasaylo ako, Alice. Pero si Kati ang gikinahanglan ko karon. Justin! Justin, asa ka? Justin! Alice, ayaw na pagsaba-saba din niya. Justin, ayaw lang ko gapusa. Hinalang kapuson ka. O baata ng iyong baba. Justin! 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 Okay ka rin, Carlin! Bisa na saon, Justin! Kagyan! Hilom na! Sorry, Alice. Pero di ka gyud nako mahimong unungan hangtod sa hangtod. Inutil ka na. Wa ka na gamit. Wa pa mangkit manawag si Justin. Carlin? Wa pa gid manawag si Justin. Doon sa naman ka niya karon si Ate Alice, no? Wa sa kakon akong tawagan ang iyang numero. Uy, may numero di ka niya? Oo. Anong wa man ako makahuna-huna ini? Naka-charge ang akong cellphone. Tawagan ko na si Justin. Noon sa naman ko rin, Timoy. Ganang dili naman mo hunong kong agas ang akong luha. Mura man kaglagot man. Kau na. Saka ng kabuhi mo na impas kagot. Dili ako maimpas. Silang tanan ang maimpas. Amara, kung ako pa ikaw, imo lang tang atubangon ang siya nga imong buhat. Dili, Noy. Dili ko magpapriso. Papriso lang yapon ka, Mara. Kaya nagkasya ka man. Uro may mong mga sabi, sulti. Ba't yun natan ako sa alis? Uy, kadakuha ng bayaran na di mo, Mara. Unsa pa? Niya kibubuhan akong asido sa naong si Justin. Ginoo ko samot. Hey, priso gud ka. Unsa pa may imong sa, ha? Gipakuot ko si Jerome. Unsa? Jerome? Oo, Timoy. Nanuhol kong tao nga mapatay ni Jerome. Pero ang tonto, nabuhi pag yun. Ay, bulos niya na attempt sa pagpatay ang imong sa, Mara. Uwa man sila mabatay. Dili ko nila ang ipapriso. Ayaw pagbuo sa balaon, Miss Mara. Otro ka pa. Gamay na lagi na akong sa, kaya wa man sila mga matay. Wala ki. Masaya mga matay pero hapid lang. Naghapon nas kaso, ma'am. Busa, surrender na lang. Gusto gid ka mo surrender ko? Oh, aron mahusay ang tanan mo sa Mara. Magbasod ka dito sa sa prisuhanon niya. Magbinuutan ka dito. Aron magagawas ka dayon. Tuod, no? Magpapriso lang una ko. Pero sa dili pa, kauno na.
Kay murag mi aksyon ka ng kalain ha. Dili ko mukaon. Kitigalig hiluan ko nimo. Usa, ako na doon ang dudahan ni mo. Nga nasigihan mo ko nimog tambag bi sa pag-surrender. Buti pa sabot ana o gusto di ka mapriso ko. Aron ikaw ni magpuyo din sa amo. Sakto ko, di ba? Sa di na tao na mahimo, di sad mahimo nga maamo ko day. Ngano ko daw may abot na si munahon ha? Sige na, kaon na, ma'am. Gusto gyud ko nimong hiluan, no? Ha? Murag, imilit ko yung nagkakama. Bahala ka niya. Bahala ka. Timoy! Timoy, asa ka? Balik na rin! Ayoko i-report ka pulisan! Timoy! Timoy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!